ane. Siyarog, maabot pa sila dre, suok na kayo ni. Hasta na ning bukira ni. Food trip ta dre. Lami ayo na ng chicken doon sa Jollibee. Favorite yun ako ni ba? Ka-crispy sa pamit. Grabe, layuan naman ang gintuan ni Paploy. Si Ruka, gini si Paploy eh. Tanawa ko'y, kung sige kaon ko'y. Umuta oy. Apa yung paborito oh? Ang chicken joy sa Jabili. Sa Jabili, Felipe. Parihar mo guna god. Pataka rin yung bataan niyo. Unya toy, unsa man na to na para makaunta ng Jabili. Ay, Jollibee. Paguwat niya, kaya nagunahuna pa ko. Unsa man na. Ay, kabalo na ko. Siyarog man kasunod pa to sila sa kuha. Kalayo na ani. Kanto, kay wa ka naman nasundan. Sige na ko'y. Masolo dyan ako na yung bucket sa Jollibee. Iskot ka pahita, huwag na ako na mamilak ko'y. Naman tayo, magkikambata ka. Pero nakabantay na. Tingin lugaran ni. Tawaan man siguro ni. Nakadungog kong bata nga naghilak ba? Para, naadlok na ko'y. Tagan lagi na ron. Mama! Kana ko'y. Gamay na lang yung kulang. Mudagan na na. Yati lagi si Gilak. Iuyog ang dahon. Mama! Yes! Ibili ng Chicken Joy. Daan ko pa lagi. Bahala kan si kuya ka. Dangag ka. Dito ka binlan. Bangon, be. Dugaya mo dagan. Uy, katol na kayo sa gumat ba? Dangag di kuya. Sige, uyog ka pa niya. Yati katol na kayo. Ganihar ako diri. Na, tuwala lagi si Bantoy. Yati, asam tong bata ato. Uy, Toy! Kabantay yung buwang mo. Nagkaan naman di ka diya ah. Wala mo kunin mo gitawag. Uy, pangatag be. Grabe laugan, bataan mo eh. Tanga, ang bukay ka. Ganyan, randay ka sa papuloy. Wadyo yung kabantay. Gitawag, munta kunin mo. Stilan, ay kabala ka. Imo na niyo. Nya, balik pa siya. Sure ka? Ako anak yun eh. Sure lagi. Tama na to isa sa kuha kay busog ako. Nya, pasin ako ha. Hinayam kaon si Bantoy uy. Sato pa, ako ano ni sobra, murag naan ni Paa ba? Baka na mukog di ah. Sa pinigidi ay, brihan be. Bukog naman lang ni. Bantoy! Dati ka bata ka, anong bukog naman lang ni mong gibilin sa kuha?